Gracious and Heavenly Father, thank you so much, Lord, sa imong pagkamaayo sa mong kinabuhi. Salamat sa past month, O Lord God, sa mga pagsulay, sa mga panalangin, sa mga failures, sa mga kadaugan, naakakanunay sa kiliran mo, O Diyos. Wala ka na usab. Ikaw ang Diyos kagahapon, Ikaw ang Diyos karon, Ikaw ang Diyos hangtod sa kahangturan. And Lord, we just want to worship You. We just want to glorify You, Lord God. Sa matag taliwala karong gabi una, Ginoo. Wala milain buhaton, kundi ituboy ka sa matag kasing-kasing karong gabi una, Ginoo. Among ihatag na kanimo ang among kinatibukan, Lord. In spirit and in truth, Lord God. We know, O Lord God, ang imong balaang espiritu nagapanglihok na aning lugaran, Lord God. And Lord, we want to encounter You more. We want to encounter You more karong gabi una, Lord. We welcome You, Lord God. Oh, yes, Lord. Yes, yes, Holy Spirit, we welcome You. We welcome You in our midst, Holy Spirit. Oh, hallelujah. Come on, come on, come on, come on. Oh, hallelujah. Yes, yes. Oh, we praise You. We praise You. We praise You. Kay balaan ka, gamhanan ka, matinud-anon ka. Oh, wala kay pagkausap mo, Diyos. Oh, hallelujah. Angayan ka sa tanan. Angayan ka sa tanan, O Diyos. Hallelujah. Come on. Let's welcome and worship God. Come on. Oh. Let it begin. Our freedom celebration. We'll dance and sing. There's a Holy Ghost party that never stops. Alright. In Your praise my soul delight. Shine. My dance anthem is Your love. Sing it again. Our God reigns. We lift our praise unto Your name again. For around the world we'll sing. Let's sing it again. Our God reigns. He thought of dead eyes how to beat again. For around the world we'll sing. Oh, around the world. Join in the celebration, let it be heard. There's a Holy Ghost party that never stops. Alright, in Your praise my soul delight. Shine, my dance anthem is Your love. Everybody, sing it again. Our God reigns. We lift our praise unto Your name again. For around the world we'll sing. Oh, oh, oh. Let's sing it again. Our God reigns. He thought of dead heart how to beat again. For around the world we'll sing. Every tribe and nation, come and join the celebration. Every heart and generation, we sing, let it begin, let it begin. Every tribe and nation, come and join the celebration. Every heart and generation, we sing, let it begin, let it begin. Hey! Kabalo ba ka, Igsoon? Karong adlaw, Sunday, dili lang ikaw o ako nagasimba sa atong buhay na Diyos. Tibok kalibutan, Igsoon, nagsimula sa pagkamaayo
No, gihangyon tanan sa pagpanindog to receive the word of God karong kagabhion. No, ready na ba mo? Inay mong tapad, pangutahan na siya kung ready na ba na siya. Okay, kung ready na siya, dili na nimo na istoryahon karong taod-taod. Okay ba na? No, kaya ato ang attention nato, ang ato ang igdulungog, atong focus na sa pulong sa Ginoo. Amen? Amen. Okay. Anita sa the book of Matthew. Matthew chapter 17 verses 14 to 20. Matthew 17, 14 to 20. So kung unsa man imong version diyan ha, no, I hope na nakadala ka sa imong Bible, no, kay magdungan tagbasa ana. Nana ba nakita na ba nato? No, ang Matthew una na siya nga libro sa Okay, nana, mayog amen. Okay, so dungan na itong basa kung unsa man na inyo ang version diyan ha. Let's read it aloud. Okay, in 3, 2, 1, go. And when they came to the crowd, a man came up to him and kneeling before him. And he said, Lord, have mercy on my son, for he has seizures and he suffers terribly. For often he falls into the fire and often into the water. And I brought him to your disciples, and they could not heal him. And Jesus answered, O faithless and twisted generation, how long am I to be with you? Yan na si Jesus. How long am I to bear with you? Bring him here to me. And Jesus rebuked the demon, and it came out of him. And the boy was healed instantly. And then the disciples came to Jesus privately and said, Why would we not cast it out? And he said to them, Because of your little faith, for truly I say to you, if you have faith like a grain of mustard seed, you will say to this mountain, Move from here to there, and it will move. And nothing will be impossible for you. Ang tanan mingon og? Ang tanan mingon og? Amen. Okay, dukot sa tong ulo, let us pray. No, gusto na akong matag-usa sa ato let's focus ourselves, no, ato ang ibutang, ato ang kasing-kasing danha sa padayon sa danha sa presence sa Ginoo, and let's ask, no, sa atong portion karong kagabion. Hallelujah. Lord, salamat kay sa imong mighty nga presence karong kagabion, O God. Lord, buhi ka nga Dios nga among gisimba, among gianhi dianhi. You are alive, you are mighty in this place, O God, and Lord, we continue to desire, Lord, that you will move in this place. You will move in our hearts, O God. Lord, kay nagkinahanglan pag mig dugang danha kanimo, Lord, sa among kinabuhi. We humble ourselves before you so that you can have your way in this place, Holy Spirit. Awaken us and fulfill, Lord, ang imong mensahe, Lord, sa ma-fulfill imong mensahe, Lord, dinhi sa among kinabuhi karong kagabion. We love you, Lord. Kining tanan, Lord, among gipangayo danha lamang kanimo, Amahan. Pinaagi ni Jesus nga among bugtong manluluwas ug among Dios sa ngalan ni Jesus ang tanan mingon og Amen, amen, amen. At sa tagad kusog nga palakpak ang Ginoo igsoon. Amen. Pwede na mong mga panglingkod. Karong kagabion igsoon magisgot about faith that moves mountains. Pagtuo nga mupaisbog, no? Faith that moves mountains. No, so karong kagabion, I praying at the end of this message, no, nga muuli ta, no, especially if you are here tonight nga bugat ang imong gidaladala sa imong kinabuhi, bugat ang gidadala sa imong abaga, I pray nga muuli ta unya at the end of this service nga madaugon ta. Or if okay ra ta, but I pray nga ang matag-usa nato nga pagtuo karong kagabion mo saka gyud sa another level. Amen? No, our faith will be on the next level, and we will view karong mga panghitabo karon sa kalibutan through the eyes of our Lord. No, lantaw nato ni pinaagi sa mata nato sa pagtuo, and kung unsa may mga bungtod sa atong kinabuhi karon igsoon, or unsa may mahimong bungtod sa atong kinabuhi sa umaabot, maka-overcome gyud ta. Amen ba?
No? So, karon na magisgot mo ta about faith that moves mountains. Magisgot ta about faith. Kitang tanan mi og faith. Now, unsa din ning faith? No, pero may magyunato ning madunggan, pero may magyunato ning ginahisgutan. No, it's parte gyud ni siya sa atong Kristohanong kinabuhi kini nga pulong, but gusto na ko no nga ma-lay down kanong kagabhion unsa gyud ni nga pagtuo. Unsa din ning faith? Na diri sa Hebrews chapter 11 verse 1. No, mo ni siya the biblical, mo gyud ni siya a definition gyud sa faith, no, according to the Bible. Hebrews chapter 11 verse 1. Now faith is the assurance. Sa lain pa nga version, it is the confidence. Now faith is the assurance, the confidence of the things that we hope for, and the conviction of things not seen. Sa Bisaya pa, ang kahulugan sa pagtuo, mao kini ang kasiguruhan, mao nga may kasiguruhan kita sa mga butang nga atong gilauman nga dili makita. No, faith is being sure, faith is being confident of the things nga umaabot. Meaning wala pa nahitabo but you are sure. Amen? Faith is being sure, being confident of the things that are unseen, dili makita. No, importante kay karong panahon na igsuon ang pagtuo. Especially sa nga nang panghitabo, daghan kay nagpanghitabo karong kalibutan nga pwede kay nga mo shaken sa atong faith. Agree ba mo ana? No nga mo question sa atong pagtuo, mo question sa plano ni Lord for our lives, mo question sa atong future, mo question sa atong kaminyoon. No, labi na nga daghan mga latest karon nga naay nagbulag nga duha ka buok Kristohanon. No, so daghan kay makapa-question nato nga mapanghitabo sa kalibutan, mga nagtag-as nga mga palaliton, tag-as nga mga plite sa tricycle. No, sentro lang padulong diri Santa Maria. Mangayo kung ingnon nimong 50, di pa musugot, padugangan pa gyud kay pasulod daw ang Happy Church. No? Napay kay nisaka pang mga gasolina, kung musaka po ng gasolina, musaka po ng mga palaliton, saka po atong mga panginahanglanon. No, so daghan kayong panghitabo din sa kalibutan that could somehow that could shaken our faith. So importante kay imong pagtuo sa Ginoo karong panahon na igsuon. Ingna imong tapat, importante imong pagtuo. No, importante kay it is something no gayon pag sa atong gibasa nato. It is the confident kay daghan kayong nangaluya karon. But having faith is being sure, being confident of the things nga wala pa nato makita, of being sure sa mga butang nga gi-promise ni Lord sa matag-usa nato. Amen ba? No? So slowly, no, nagpanghitabo ning mga gisgutan sa Bible, na yung mga gubat, nations against nations, napay natural calamities, false prophets ning arise, even ang mga katawhan sa Ginoo no giingon pag sa Bible, they will grow cold. Bugnaw. Nabugnaw na ilang mainiton nga gugma sa Ginoo sa una. No, kung naa mo karon nagkabugnaw na ang imuhang relasyon sa Ginoo igsuon. No, I pray that at the end of this message, no nga mo arise ang faith, mo arise ang imuhang paghigugma, mo balik ka sa imong first love din sa Ginoo, that no matter sa imong giagian karon nga nakapabugnaw nimo sa imong relasyon sa Ginoo, mo balik ang kainit igsoon. Amen ba? No? So ang plano sa Ginoo magud igsoon, it doesn't happen like magic. No, ang purpose ni Lord sa tong life dili ka na instant. Kilabi na nga uso kay karon mga salida nga magic, no, nga mga kanang dili na kasarangan ba nga mga instant na kay unsahay atoan ang gusto natong mahitabo dayon sa plano sa Ginoo nga kung naay nay magkalisod sa atong kinabuhi, kung naay mga bungtod nga moabot sa atong kinabuhi. It seems nga lisod na kay grasp kung usa pa may plano day ni Lord sa atong life. But I tell you igsoon, the plan of God doesn't happen like kanang magic. No? Amen ba? No, so unsa gyud ay ang faith. No, ako lang ning gibut ko nagtulo ka kahulugan dinhi ang faith. No nga unsa ka importante ang pagtuo sa matag-usa nato karon. I hope igsoon ato ning ato ning dawaton karon quickly. No, tulo ka buok no nga how important is faith sa ato ang kinabuhi, especially sa atong Kristohanong kinabuhi. Number 1, faith is our fuel to be passionate for God. Faith is your fuel.
No, tulo ni ka F. Kung ang sakyanan dili mo dagan, kung walay gasolina, ang atong Kristohanong kinabuhi igsoon dili mo dagan kung walay faith. Ang ato ang paghigugma sa Ginoo dili mo angat, dili mo lalom if you do not have faith. So inaana ka importante ang faith igsoon, and faith gani, when a person is passionate for God, sadang yang lalom yang paghigugma sa Ginoo, nahimo siyang magmaisogon, he is courageous to do what he believes. Kung sa iyang pagtuo din sa Ginoo, maisugon siya nga moabante miskin nagkalisod na. Because naa siya faith. Ang tanan miyog faith. No, it is what keeps you going in pursuit of your purpose in God. No, munay makapapadayon nimo ang pagtuo. Ikaduha igsoon, faith keeps you focused. Kita ang tanan mo focus. Faith keeps you focused on the mind of God. Dili lang siya ingon nga siya gasolina, no, wala siya fuel nga mupainit sa atong paghigugma sa Ginoo. It is also nahimo po siya it is what keeps us focused. It keeps us focused sa hunahuna sa Ginoo. Kay hunahuna ra ba sa Ginoo, gingon pa sa Isaiah nga the mind of the thoughts of God is higher kaysa atong hunahuna. Muna na yung mga butang unsahay nga di nato masabtan nganong nahitabo. But when we have faith, ang atong hunahuna, but when we have faith, it keeps us, no muna siya, nagtabang sa ato ang mo-focus ta sa huna-huna sa Ginoo. Amen? No? Even in our season of waiting, no, natay gihulat, natay gipaabot nga pag-ampo din na sa wa pa naabot, your faith igsoon. Muna siya makapafocus nimo. Focus lang sa plano ni Lord. Focus lang sa thoughts ni Lord nga higher and greater and the best iyang thoughts para sa atua. It is your focus, igsoon. Kitang tanang may focus. Oh, even though we don't understand nganong nang panghitabo ni mga butanga, but because you have faith, mupadayon ka. Importante ang faith, igsoon. It keeps you focused on the mind of God. Ikatulo, faith is your fire. Muna imo ang kalayo, kadasig na nimo to be effective in the ministry. No, kung walay faith igsoon, if your faith is wavering, no, nagka-diminish na, walay gana sa ministry, walay gana sa pagpangalag, walay gana sa pagpang-invite, walay gana sa pag-attend og cell group, walay gana sa pag-serve, no, sa workforce. Faith di ay mo'y hinungdan ana. Because it is the fire. Kitang tanam yung fire. Muna atong kadasig to be effective, to be productive in the ministry. No, sa to'y tulong ano importante ang faith? Usay una? It is our fuel. Not for our passion to God, for God. Ikaduha, focus. Ikatulo, it is our fire. No, so importante kaayo ang faith igsoon. Kung nakay angay nga gunitan karon nakay angay i-develop sa imong Kristohano kinabuhi, sa imong kinabuhi, that is your faith in God. No, kay langkob niya ang tanan. No, so in these end times, let us continue to place our faith in God. No, kay sa mga nagpanghitabo karong panahon na, no, daghan kay kagubot, no, as I said earlier, unsahay ang tao, even ang Kristohanon, we prefer, no, to hold on to things and people nga kanang gusto tong natay magunitan ba. No, tungod sa kagubot dinhi sa kalibutan, kana lagi akong kuan ko nanay maabot ang kalibog, nanay kabalaka, unsahay muguni. We tend to kanang mugunit na lang ba og mga butang, posisyon nato, mga tao kay para lang yun nga, para malalang yung assurance nga okay ra. Nabantayan na ninyo? That's why nga kung mo-fail man ang usa ka butang, mo-fail atong trabaho, mo-fail ang tao nga atong gigunitan, hagba pud ta. Hagba ang Kristohanon. No, we tend to hold on to the things of this world. Mo bitaw sa atong gibasa nato sa Matthew chapter 17. No, sa Matthew chapter 17 ang nahitabo diyan no nga
sa dihang na gidala nga bata, na mama nga gidala niya iyang anak who is suffering, no, na seizures, no, patulon baka siya, no, and is suffering greatly, no, magkurog-kurog siya, no, ng mga grabe nga sakit, no, grabe nga kanang uncontrollable, no, nga mga seizures. Ilang gidala ni Jesus, no, giingon niya siyang mama diyan nga Lord, have mercy on my son. So giingnan ni Jesus, you unbelieving and perverse generation, unsa naman taon mo? I believe igsoon nga ang iyang gistoryahan ani iyang mga disciples. Na how long shall I stay with you? No, dapat naman ako mubalik dito sa kon, pero di pa man mo angay biyaan. Dapat pa man ko makikauban nyo, kaya wala pa man mo nag-learn. No, muna ni Ana siya din, Ana pagani ang mama nga, I brought him to your disciples. Ako mo tani silang gidala sa imong mga disciples, Jesus, pero wa may nahitabo. Giampuan naman ni siya sa imong mga disciples, wa man ni effect. No, muna ni Ana dahil pag-heal ni Jesus sa maong bata, no, gipandungan niya, girebuke niya ang demon, giyang gi-cast out, and naabot ang healing instantly sa maong bata. And usay gibuhat sa disciples sa verse 19, then these disciples came to Jesus in private. Gisikreto niya ang pangutana, gisikreto sa mga disciples si Jesus ug pangutana. Yung master mo no? Lord ka nang kulbaan siguro sila ba nga, Lord ka nang ngano wa man ni-effect ang mga paungkampo. Lord, wala ginaayo. Ni ana maka Lord that you have given us authority to trample down snakes and scorpions. And to overcome the works of the enemy. Amo mang gipandungan, girebuke man namo, wala gining epik. Lord, naunsa di ay. Nahimo sila, they become ineffective sa ministry. Ang gitagaan naman dati sila og authority ni Jesus. Noon sa gitubag ni Jesus ila, because you have so little faith. Kay gamay ka inyong pagtuo because of your unbelief, pagduha-duha. Truly, I tell you, if you have faith as small as a mustard seed, you can say to this mountain, move from here to there, and it will move. Nana si Jesus, surely nga, miski usa pa kagamay inyong faith, or kanang as small, na siya nga, even if you have faith as small as a mustard seed, imong maingnan, kini nga bungtod, nga mubalhin ka, gikan diri ngadto padulong sa pikas. And it will move. Nothing will be impossible for you. Walay mahimo imposible nimo basta naa lang kay pagtuo. Amen? So kung ato nang ibutang atong pagtuig so on someone or something in this world, nahimo na siyang unbelief. Placing our faith on the wrong place, unbelief na siya. No, kay wala man ingon po di anhin no, or I believe no nga ang disciples si Jesus na amoy po'y pagtuo. Pero maybe ang ilahang pagtuo nabutang na sa ilahang ability to heal. Sa ilahan ako nagsalig na siya siyang kaugalingon. No, kay daghan na siya mga past nila nga mga experiences nga naayo ang mga bakol, nakakita ang mga buta. Nag-rely na siya sa iyang kaugalingon nila nga kusog sa ilang wala na sila nag-rely sa Ginoo nga naghatag sila sa authority. Muna gibadlong sila ni Jesus, muna nga niabot ang point nga wala na sila na imong epektibo. Kaya nga naman ilang faith naabot na silang kaugalingon ug wala na sa Ginoo. Muna giingnan ni Jesus ang disciples, you of little faith. Nakuha na to igsoon? Napabata din ha? No? So bisan pa di ay nga usa ka katawo nga dako ka imong pagtuo kung dili na gani si Lord imong gibutangan ana, wala gyapon ay kapaingnan, wala gyapon ay pulos nga pagtuo. No, kay daghan pa kayong pagtuo diri sa kalibutan, mga tuo-tuo. Pero ang pagtuo sa Ginoo mao nay tinuod. No? Bisan pa ikaw ang tawo nga dako kay pagtuo kung dili gani na para sa Ginoo, wala gyapon ay pulos. Amen? No? So dinhi nga verse. Atong i-focus ato din atong sa verse 21. Nga gingon nga, if you have faith as small as a mustard seed, you can say to this mountain, move from here to there.
Nothing will be impossible for you. Kini siya this is the kind of faith nga gusto ni Lord nga atong i-possess. Gusto ni Lord nga ma-build up sa ato ang kinasuluran. Whether you are a first timer, igsoon or pirmi na. Gusto ni Lord nga padayon ni siya, mahimo ding ma-develop, ma-possess nato, ma-develop og padayon ni siya nga mahitabo sa atong kinabuhi kining mountain moving faith. Amen. No, dinhi sa atong gibasa nato, nay duha ka buok, may nga object. No, nay duha ka buok nga object nga ato ang mahatagan nato sa ato ang focus no karon nga gabi. No, kay ang promise ni Lord, miski as small as a mustard seed, unsa ang promise, you can move a mountain and nothing will be impossible for you. No, na may picture then of a mountain of kuan nga ibungto. Okay, kana ta di ay. No, inana kagamay ang mustard seed. No, ikaw na itong index finger daw na ito. Kanang paraan sa picture. Pataas itong index finger, right. Kanang number one. Tanan daw. Sige. Dayon, tutukin na siya. Tutukin ka ng duol jud kayo. Inana kagamiya ang mustard seed. Kinalan imo jung tutukan, dili madala og layo. Mas dako pa siguro imong kugmo. No, ayaw pag sulayipod karon imong kugmo kung mas dako ba jud na. Pwede ra unya. No? Gingon sa words, gingon ni Lord, gingon ni Jesus nga even if your faith is as small as a mustard seed, nasa dako nga kahimuan sa imong kinabuhi. You can do the impossible. You can say to this mountain, move from here to there. No, picture nila sa mountain. No, og nay mo abot danha nga mustard seed. Pala ko, kita ninyo? Ibalik ka ni up dar. Dara. No, just look at the illustration. No, Happy Church. No, mayuso na to nga kung sa kadako gani sa bungtod kanang urag dot di anha. No, katong ganina nga ako ratong gikuha, ako ang ibalhin di anha. Mayon kay kung sa realidad pa na siya, dili na siya inana kadak-a gani, but for the sake sa illustration nga makita nato. Just look at the mustard seed nga has the ability, the mountain moving faith that as small as a mustard seed, kaya na niyang palihukon. Kaya na niyang i-command nga ibalhin from here to there. Kana, no, gamay kay siya, no, tuldok ra gyud siya, but promise ni Lord that even if that faith that even as small as a mustard seed, you can move a mountain, nothing will be impossible for you. Amen? No, sa dining mountain di ay. Kung saan yung nag-signify sa mountain, it's anything that hinders us. No, muna siya yung mga nag-separate nato. Muna siya yung nag-separate nato gikan sa Ginoo. Anything that separates us from God, anything that hinders us nga makaduol sa Ginoo, anything nga pwedeng mahimo nga babag. No, kanang babag, no? Babag nato gikan sa Ginoo no nga moabot nato in desperation, nahimong struggle nato niabot sa tuwa ang pagduha-duha, kahadlok, kabalaka, no naghimo na siguro nagantos sa atoa, naghimo nga kanang nagistorbo sa atoang kinabuhi, nagpasakit sa atoa, even to the point nga nahimo tang hopeless. No, tingali mo kanta sa atoa karon nga okay raman ko, but muna lagi nga karon diri sa kalibutan wala gyud sure muna. You have to have this kind of faith nga mahimo nga mountain moving kind of faith. No nga unsa may moabot nga struggle, suffering, pagsulay, testing sa tong pagtuo, mugawas ka nga madaugon, mugawas ka nga mas ligon. Amen? No, hopelessness walay paglaom baka no, sa imong family, sa imong relationship baka, sa imong kaminyoon, sa imong pagka-single, o sa imong trabaho, sa imong pag-eskwela, negosyo. No, usa kay mga mountains nato sa tong kinabuhi.
No, basin karon nakas imong galing ko galutaw imong nahuna karon tungod kay naa kay it is too big for you to bear, no, to handle kana nga sitwasyon sa imong kinabuhi nga tuni urag last na lang yun ni karon. Ni anhin na lang jud ka for a shot of miracle sa imong kinabuhi. I don't know unsa imong sitwasyon. I don't know unsa mountain nimo karon. And ikaduha nga objection kining mustard seed. Nga miski unsa man siya kagamay. But gihulagway siya nga even as small as a mustard seed kung kana nga faith is para na sa Ginoo makalingkawas ka sa imong mountain igsoon. You can move that mountain how hopeless it may seem, how hopeless, how kanang dako kaysa no kita ta sa dako kay nga bungtod. Ngit-ngit dako habog. Imposible. But even if you have that kind of seed as small as a mustard seed igsoon para sa Ginoo denha sa Ginoo, nothing will be impossible for you. That is the assurance, that is the promise of God para nimo, Happy Church. If you are first timer, dili gyud sulagma nga naabot ka diyan ni karon because this is God's message for you tonight sa imong kinabuhi. No? God has given us this amazing promise, no, nga oftentimes we are more focused on the mountain. Unsahay mas focus ta sa kadako sa ato ang sitwasyon kaysa rather than focusing on our faith. Karon igsoon ato na i-shift. Mo focus ta sa atong faith. I-build up na to atong faith. Let's make our faith a mountain moving faith. Amen. No, because when our faith is in the wrong place, anything will be impossible. Kung ato bitang pagtuo na sa sayop nga dapit, imposible gyud. But when your faith is in the right place, when it is in God, nothing is impossible. Ing na yung tapad. Why imposible ana brother? Kung laki ba na, kung babae na, sister, wala imposible sa Ginoo. Amen. Nato sa taga-kusog nga palakpak ang Ginoo ana. Hallelujah. Naay story din sa Bible, no, sa Mark chapter 5. Mark chapter 5 verses 22 to 36. So this is about the bleeding woman. Nadaghan kayong mga stories sa Bible about faith, no, but ato ning hisgutan kini siya nga story, one particular story about sa Bible about a bleeding woman, no, nga 12 katoy, no, dili nato siya basahon. You can, if you're not familiar sa story, you can read it sa inyong balay, but muhatag lang kog overview, no, as we go along sa word sa Ginoo. Okay. No, for 12 years, no, 12 katuig, she was suffering from bleeding, nagtalinugo. No, mga babae, relate kayo ani. Unsay ako kanang kuan kay kanang somewhat sa ko suffering kayo ang maabot og kanang 5 days nga gidugo. No, kay kapoy kaing lawas. No, makarelate ta girls? No, ang uban pa dismenoryahon. Puy-puy ang lawas, ang kuan, no, ang sakit ang puson, puy-puy ang batiis. Di pwede ko magpahangin, no, kay ang panuhot. No, ang uban about 5 to 7 days, but kini siya nga particular nga babayi, she was suffering ani nga talinugo for 12 years. 12 ka tuig. Just imagine, ikson 12 ka tuig nahitabo na niya every day. Kung kita nga mga babae, nag-agita na 5 to 7 days, kini nga babae, 12 ka tuig. This suffering has been torturing her, dili lang physically, but mentally, emotionally, and financially. Kay 12 god ka tuig. Wata kahibalo no, basi nag-mental breakdown na ni siya. Niabot siyang kuan nga, nag-mental breakdown siya. Mental breakdown nga, nag-inusara pag yun siya. Siya ray usa. Because as we know, no, sa custom sa mga Hudiyo, kung magtalinugo, kung dugoon kay babae sa una, di siya pwede hilabtan, dili siya pwede makigdulog siyang bana, dili siya pwede gunitan, dili siya pwede makigsalo og kaon sa ubang tao kay kung mahitabo na siya, mahimong hugaw ang ubang tao. They will be ritually unclean.
No, so nag-emotional breakdown or mental breakdown na siya, naghapit na siyang mabuang no makuha kay 12 years good. Nga alone, isolated siya. No, siya ray usa, no, she has been dealing aning a sickness, aning a torture, aning a suffering alone for 12 years. Grabe kay nga bungtod, grabe kay nga mountain nga iyang giagian. No nga nag-expect siya, she was hoping every time mugasto siya for healing to come in her body. Adto na siya mga doktor, I don't know kung usap ko niya pag atog doktor no kay di man siya pwede ta duulon gunitan. Wa man po'y online sa una karon no kay mag-online naman nga mag-diagnose no kung kanang wala sa una why face to face, but anyway nga she had been to many doctors, but instead of making her better ning worse pag yun ang iyang sitwasyon. For 12 years she was expecting nga ma-restore iyang relationships, iyang family, kay isolated man siya, walay pwedeng muduol sa di siya pwede kaduol sa iyang bana kung minyo ba kani siya, di siya kaduol sa iyang mga anak. No, she was hoping for ma-restore iyang relationships, iyang family for 12 years old. Wata kabalo basin nakita naglain yung bana, naminyo na lang iyang mga anak nang dagko nang eskwela no, wala siya kakita ana. Kasi nag-inusara siya for 12 years. He was in isolation for 12 years. Her life, her actions, her thoughts nagtuyok lang sa ang mao nga suffering. No, daghan kay mga naabot na sa iyang kinabuhi. This story of victory, kini nga story igsoon, mahimo siyang one of the examples that no matter how worse ang atong situation, how hopeless you think your situation is, unsa man kadako imong bungtod nga imong giatubang karon, mahimo jud kang mapahigawas. Kay sama sa nahitabo aning babayi na pahigawas siya. Ikaw po igsoon walay imposible sa imong sitwasyon. Ingna imong tapad, wala imposible ana igsoon. Okay, tulo ka points igsoon how to have a mountain moving faith. How to have a mountain moving faith. No, atong mabasayan nato ang story ani sa maong babaye. Ready na ta? No, natay mga notebook ug ballpen, nindot kay number 1. To have a mountain moving faith, you must be willing to pay the price. Be willing to pay the price. Sa maong babaye igsoon sa kadesperado niya, naagi siya gibuhat, he paid the price para nakadawat siya sa iyang milagro, para nahimong natangtang ang bungtod sa iyang kinabuhi. No? Unsahay, we all wish for God to intervene in our lives. No, gusto kita nga Lord, tangtangan na ning kabugaton, tangtangan na ning problema sa akong kinabuhi, tangtangan na ning kining gabugat sa ako tangtangan na ning struggle. No, daghan ikapilan sa to naghunaon but however there is a difference na ay kalainan sa wishing kaysa sa wanting. Musay tama na ta sa wish, but we don't really want the intervention of God. We are not we are not desperate enough. No, to want is far deeper. It's something that requires a much greater personal investment. There is something, a price to pay. There is something nga ato ang i-sacrifice, nga ihatag. Sa maong babae, he made a greater length. No, grabe kayahang giabot niya para lang makuha niya noon. Ni ana magani siya nga, gusto na ko nga makadawat na ko sa kayon, enough na. Di na ni pwede nga mag 13 years na pod ko. Enough ng pila ka 12 ka tuig nga ning rely ko sa doktor, ning rely ko sa akong kwarta, ning rely ko sa akong kaugalingong kusog. Enough na. Unsa iyang gibuhat? She was willing to spend every money she had. No, until sa iyang last nga penny niya, dato siguro gining bayhana. No, kay daghan man siya, wa man for 12 years, wa pa man siya nautdag kwarta. Ingon pa sa uban no, dali mahurot akong kwarta pero ako ang patience gamay na lang kayo. No, pero kini siya dato siya. But she was willing to spend every money she had. She was willing to risk her life moving. No, gusto iya pang gi-risk iyang life nga
makigduot sa crowd. No, kay kung maabot si Jesus sa usa ka taon, dili lang na siya 5 ka tawo mag-abot, dili lang 10, dili lang 15, but a crowd. Wata kay balo kung naunsa na siya dito nga nakigduot siya kay siyempre po nagsikreto po siya og suong. Kay di man pwede nga makitaan siya. Kay kung makitaan siya, pwede man siyang pwede man siyang batuon, pwede man siyang kana isalikway, pwede siyang layuan, no? Pwede siyang i-persecute. Muna nagsikreto siya ganang duot, nagsikreto siya ganang kamang. No, she risked her life. Wata kay balo nga, nasipaan baka to siya. No, kay nagduot man, wata balo naututan baka. No, grabe kayak sakripisyo. Mura bag katong sa election ba no nga, grabe ang duot sa tao. Nakarelate mo? Atong election. Atong election ba nga nagduot bitaw kaayong halos nagbayloay na magbaho sa imong tapad. Halos ang mga lalaki di na gentleman. Moy nga uy babae biya ko kanang naduot na kay ko diri ako kami pud ma'am ganina ra pud mi. Kanang ana bitaw. Inaana nga klase nga crowd or even more than pagyud-ana. Ang gisuong sa maong babaye. No, she paid the price. She was even willing to defy. No, iyapang gi-reject every obstacle in order to stop her bleeding. Now sa tuwa ka igsoon, usa kay price that we have to pay para lang to move the mountain nga unsay naa nato. Kasi nag-require si Lord. Basin tingali nga, months na baka nag-struggle, anak, kay tungod kay, basin wala kay gisacrifice, na ay gipangayo si Lord from you, but wala ni mo gihatag. You're not willing to pay the price. Hello? No, maybe there is something God wants you to surrender. Maybe God wants you to get out from your comfort zone. Maybe that is the price that you have to pay igsoon to get, no? To have that mountain moving faith, no? Para mo move na matangtang na ng chains, matangtang na ng mountains sa imong kinabuhi, matangtang na ng struggle sa imong kinabuhi, matangtang na ng nagsamok sa imong kinabuhi. How desperate are we to have our breakthrough, to have our miracle igsoon? If you want God to move in your life, i-activate imong faith igsoon. Sa maong babayi, grabe iyang risk murag life and death na gyud. Puslan mang murag mamatay na jud ko ani. Duot na ni. Last na gyud ni. Grabe iyang desperation igsoon. Even gani napoy certain nga story sa Bible, no, the story of the rich young ruler. No, katong gikuan siya nga dato kay siya nga gipangutanan niya si Jesus nga unsa pa may pwede na akong buhaton nga Lord nga to have eternal life kay gingnan ni Jesus nga do not steal, no, gingnan niya sa commandments, gingnan siya ni Jesus ay gitubag niya si Jesus nga nabuhat naman ako na tanan. Unsa pa day kulang, no, kay naka-feel siya og emptiness nga almost perfect na iyang life pero nagyapoy kulang. Unsa giingon ni Jesus? No, kanumdum mo ana, go and sell everything that you have ug ihatag sa mga kabus. In order for you to have a fulfillment sa imong kinabuhi, batan-on giingnan niya. Kanang tanan nga kabtangan nimo, dato man ka. Ibaligyan at tanan ug ihatag sa mga kabus. Unsa ang gibuhat? Nalungkoy siya og ning uli nga sad. He was not willing to pay the price. And we know, sa diyang ning uli siya sa lang balay, the same gihapon ang iyang gibati niya nga empty gihapon yang sulod. Because he was not willing to pay the price. No, karon igsoon, how desperate are we? Punta na imong kaugalingon, how desperate am I? No? How far will I go para lang makuha nako ang gusto nga kausaban? Basin gusto kag kausaban pero dili ka ganahan mausab igsoon. Usay gusto tag kausaban pero di ta gusto mausab. Di ta gusto nga mo sakripisyo. Di ta gusto mo invest sa tong time, sa tong effort,
To have a mountain moving faith, Ikson, you've got to be willing to pay the price. Amen. Kung sa man gi-require ni Lord sa imuha, ihatag na. Kay munay gihulat sa imong kinabuhi. Amen. Kay number 2, ikaduha. To have a mountain moving faith, you've got to make a decision every day. Mo desisyon you got taga-adlaw. You've got to make a choice every day. Kitang tanan every day. No? Evaluate ka na itong kaugalingon karon by asking this question, no, nga, unsa kahay, kini kang mga butang sa akong kinabuhi karon, kini kang relasyon nako karon, kini kahang bisyong akong ginabuhat karon, kining ginabuhat akong habits karon, does this make me closer sa Ginoo or dili? Or nagpalayo ba ka ni nako sa Ginoo? Because if you want God to intervene sa iyong atong kinabuhi, you must make the decision nga magpaduol ka sa solusyon. Magpaduol ka ni Jesus every day, no matter what the cost, no matter unsa man ay mga babag, aron lang maka-overcome ka. You have to make the decision every day. Kitang tanan mo yung every day. Taga-adlaw, dili lang once, but every day. Unsa kining most nga mga miracles nga tong na basahan dinhi sa Bible, so usually si Jesus mo'y muduol sa tawo. No? No, iyang ipangutanya tong bakol, do you want to get healed? No, giduol niya. Pero kining nahitabo sa bleeding woman, ang bleeding woman mo'y mingduol ni Jesus. Unsay nahitabo si Jesus gani mo'y nagpalayo pud siya. No, kay naglakaw man siya. Di ba nga, miski yung saon nga, na nag-effort og maayo ang bleeding nga woman nga to be closer din na sa Ginoo, nagkamang siya maayo ni Jesus, o si Jesus mo nagpalayo. Di ba? Tama ba? No? Muna siya ang instance sa Bible, sa story sa Bible nga, si Jesus mo ay giduol. She made the decision to get to Jesus no matter what. Ikabalo siya, si Jesus lang mo ay solution nga iyang gipangita. Amen? In order to get healed. So, unsa day mga, what are the things that stands in our way? Unsa kay mga butangan naghinder sa tuigsoon? You have to make the decision to cut ties whatever unsa may nakapabugat. Every day. Unsa kay nakapabugat sa imuha karon nga ma-closer unta ka sa Ginoo, ma-fulfill unta na ang purpose ni Lord sa imong kinabuhi. Mahitabo na unta ang milagro, mahitabo na unta ang breakthrough, but naay nakapabugat. Nga imbis unta nga nagpaduol tan sa Ginoo, ngano ka nga mura maglayo si Jesus, mura manog layo ang Ginoo nga naning kamo tagduol. Basin datay mga ginabuhat nga dili insakto. Basin atong linakwan dili insakto. Nga abi nato nagpaduol ta sa Ginoo, wala na di ay. You have to change your kind, no, imuhang paglakaw igsoon. If you feel like He's walking away from you, begin to walk a different walk. Walk in the walk of righteousness. Amen. Walk in godliness. The walk of becoming separate from the world, of being holy because He is holy. Sa nahitabo sa bleeding woman, siya naningkamot siya duol. Usa kay mga buta nga, miski unsa tog duol sa Ginoo, it seems layo gihapon ang Ginoo. We have to make the decision igsoon to walk in righteousness sa pagkamatarong. No, balik ya punta sa first point no nga, we have to be willing to pay the price. Unsa ba kay mahimutang righteous atubangan sa Ginoo, natay buhian. Natay i-let go. Inay mo tapad, i-let go na lagi. Let go nga huna-huna, wrong mindset, wrong person, bisyo. No? Be separate from the world and be holy, for God is holy. Di gyud magpalayo ang Ginoo igsoon sa dihang kabalo siya, kita siya sa tong kasing-kasing nga right atubangan niya. Amen. Number 3. Now, sa ito'y number 1, how to have a mountain-moving faith.
You have to be willing to pay the price. Ikaduha, make the decision every day. Taga-adlaw, di lang karon. Sa diyang nadawatan na mo igsoon, every day gihapon, buhata gihapon na siya. Duol gihapon sa Ginoo. Ikatulo, declare God's word. Declare God's word. Giingon niya sa story, no? Giingon sa verse 28, sa Mark 5, verse 28. For she said, if only I may touch his clothes. Kung ako lang maggunitan ang sid-sid. Sid-sid lang ito gingon, no? Meaning kining mga inani. No, kanang, sid-sid. No, say tawag na. Basta, gingon na rin, no, sa conversion, clothes man. But kini siya, particular, kaya sa Bisaya, nga, sid-sid. Meaning sa dinhilang yun sa tumoy. Tumoy sa sanina. I shall be made well. Maayo yun ko. Iyang i-declare. Sometimes, sa may mga issues atong kinabuhi, sa may mga mountains atong kinabuhi, nagsugod yun na siya dapat sa atoang declaration. Usually, di sometimes, usually, or ang mountain moving faith, nagsugod na siya when we declare the word of God. Amen? Gingon sa, balik ka sa verse nung atong sa key verse, Mark 11, 23 to 24, whoever says to this mountain, whoever says to this mountain, kung kinsa mo ito yung istorya, so naagyo dahil sa atong faith, igsoon, importante kayo ang declaration. Importante kayo nga ma-declare nato unsa ang pulong sa Ginoo despite kung wala pa na nahitabo sa atong kinabuhi. Despite nga napata sa kalisdanan, despite nga naapa ning suffering, miski wa pa nahitabo ang breakthrough, naka-declare na ta sa word of God sa atong life. No ni ana siya nga, whoever says to this mountain, giingnan na ni nga bungtod, giingnan na ni nga struggle, giingnan na ni siya nga problema, giingnan na ni siya nga sitwasyon. Be removed. Matangtang ka in Jesus' name. No, ni ana diyan be removed and be cast out in the sea. Whoever says that and does not doubt in his heart, but believes that those things will be done, mahitabo gyud to unsa iyang gistorya. So ang faith igsoon, the mountain moving faith, nagsugod yun na siya sa atong declaration sa pulong sa Ginoo. Remember nato no sa Hebrews 11 no ang meaning sa faith? It is being confident, it is being sure of the things that are unseen, of the things that are yet to come. Bisi wa pa ka naayo ning declare na ka, Lord, salamat na ayo nako. Lord, daghan kay kog bayron nun, murag gabi kay akong utang karon. Nag-abot pa jud nga nagsakit akong anak, usa man akong pagbayad. Lord, salamat sa provision. Salamat Lord, matagbo akong panginahanglan nun. Importante ang declaration igsoon. Amen. No dili ta mo istorya nga diri ra gyud ko taman, no, naundayunan naman gyud, murag inaani na gyud siguro ako ang muna gyud ni akong kuan, muna gyud ni plano ni Lord siguro sa kuha, or muna gyud ni akong sitwasyon, muna gyud ni realidad sa kinabuhi. Wa na ko'y mabuhat ani. Ayaw. No, kay giingon pa sa Proverbs 18:21, death and life are in the power of the tongue. Na there is power in declaration igsoon. Amen. No, when you really have, or when you receive sa revelation ni Lord, kini nga revelation nga kinahanglan ka mo declare, you will be able to trust God to give you the breakthrough nga imuhang gipangita. Amen? No, so you kinahanglan ma-reveal ni sa mo igsoon that it starts with a declaration. No, let's not waste our time nga sige patag kanang pa-feeling luoy no, magdrama pa ta sa tong kinabuhi, taga-adlaw. Luoy na jud kay ko. Ay daoy nani na jud ning pobre day. Ay wala jud tay mabuhat, diri ra jud ni taman. Wala jud tay mabuhat. Luoy na jud kay mi, mo namang jud ni. Dili na plano ni Lord sa imong life igsoon. You know the plans ni Lord for you, that is to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future. Declare it over your life. Declare it over your situation. Amen?
no matter how impossible it is, gihatagan tag assurance ni Lord that nothing shall be impossible for you. Then declare it, igsoon. Amen? Gingon pa sa Joel 3:10, let the weak say, I am strong. No, opposite kayo, no? Let the weak say, I am strong. If you feel weak today, sa imong sitwasyon karon, i-declare, I can do all things through Christ who gives me strength. Kaya na ako ni. Kay ang Ginoo di gyud mo biya na ako. He will never leave me nor forsake me. Wa gyud ko naginusara. I am loved. Panalanginan gyud ko sa Ginoo. Amen? So speak it out. Amen? Muna kinahanglan mo basa gyud tag Bible. Para na po tayo ma-speak. Kung saan to pag-speak, kung wa po tayo basa-basa. Inem tapad, basa lagi, Brad. Unsahay siguro, magmaluyahon tano, kay wa man tayo ma-speak. Wa man tayo ma-declare. No, kay nalimot na ta, or, misan unsa, ang atong ma-declare, kato na lang gi-post sa artist, atong idol, sa Facebook. Atong i-share dayon, kay positive, good vibes kayo. Muna lang po atong i-declare, but it's not in the word of God. Luya, gihapon. Amen? No, the word of God promises that when you align yourself with Him, you will begin makita gyud nimo igsoon ang iyang pagpamuhat sa imong kinabuhi. When you align yourself, when you align imong heart, imong mind, when your faith, even as small as a mustard seed, imo na i-place, imo na ibutang din na sa Ginoo, you will begin to see the miracle, the power of God, the hand of God sa imuhang kinabuhi. Amen? Again, no matter how impossible it is, so na mga imposible man sa imong kinabuhi. No? Una daw ta karon sa mga imposible. Imposible kong makabalay, imposible kong makatrabaho, imposible kong magminyo, imposible naming magbalik sa akong bana, imposible na nga, no, hindi po imposible nga magbalik min sa mga uyab, then 14 years old pa ka, ayaw lang na, no? Imposible pag yun naron, kay 14 years old pa ka. No, sa kay mga imposible sa tong kinabuhi, you have to declare it, igsoon. Kay kung sa'yo may mong sitwasyon karon, whatever mountain, whatever situation kalisdanan nimo karon, I tell you, dili na maoy lugar nga giandam ni Lord sa imong kinabuhi. Temporary ra na. All you have to do or kinahanglan naa lang kay mountain moving faith para makahawa ka din ha. Ayaw pagpundo din ha. Ayaw sugot nga magpundo ka din ha. Again, dili na ang lugar ni Lord. Dili na ang imong lugar. Dili na imuhang lugar nga gikan ni Lord para nimo. Amen? 1 John 5:14, last nga verse. This is the confidence we have in approaching God, that if we ask anything according to His will, He hears us. When we ask according to His will, sa dihang ato ang faith nato is aligned sa plans ni Lord, sa purpose ni Lord, sa will ni Lord, maminaw gyud ang Ginoo. Wala gyud mahimong imposible ana. You have confidence. Kumpiyansa kay ka, no? Mahimo lang before I end, mahimo lang gyud nako ning let me make this clear sa matag usa nato, no. Ang mustard seed nga faith dili na siya ang mustard seed nga faith dili lang na siya mooy maka-move sa mountain igsoon. Minta nga no, kaya ang giisgutan nato ganina basin mo abot ba nga mo rely na ta sa tong kaugalingon. No, kay daghan natag naabtan nga kadaugan, nanatay mga past victories usahay mag-rely na ta na, but what moves the mountain? Unsa may makahatag sa tong breakthrough? Unsay mahimo nga makahatag og milagro sa atoa? It is who you have faith in. Ang makapalihok ana igsoon sa bungtod, dili imong kaugalingon nga faith, but it is who you have faith in, your faith in God. Amen?
Because ang Ginoo igsoon, He can do all things. He is a miracle working God. Diyos siya sa mga imposible. Muna iyang mastery igsoon. Di na siya master ka ng mga imposible, bitaw. Muna iyahang maayo kay siyana. Amen? Oh, I don't know sa reason behind sa imong mountain that you are facing right now. Basin ang uban, naabot ta ng kalisdanan kay tinuyuan nato. No, pwede na siya. Tinuyuan nato. Or, no, nimo siyang consequences. While others, nahitabo kay tungod kay na wrong choices sa uban. No, nadamay rata. No, pwede na siya. Tama ba? But whatever man unsa na siya nga klase nga mountain igsoon, the truth is God. The truth is that God did not brought us ani nga moment in our lives para lang biyaan ta. Amen. Wala ta gipaabot, wala ni gialaw ni Lord, tinuyuan ba na nimo or nadamay rata, but wala ni gialaw ni Lord sa imong kinabuhi para biyaan lang ka. Para pasagdaan ra ka. Usually, it is in your desperate moments when God will break you so that you can break through. Kasi kinahanglan lang yun nimo nga ma-break jud ka para lang yun moabot ka sa mountain moving faith kind of faith. Kung balikon ha, usually it is in our desperate moments God will break us so that we can break through. Amen? So God wants your faith to arise, Happy Church. In these end times, walay mo buhi. Walay mo give up. Walay mo undang sa cell group. Amen. Walay mo undang og simba. Walay mo undang og devotional. Kinahanglan ng mga taga-Happy Church, mag-uban tanan hantod sa pagbalik sa Ginoo. Amen. You have to have a mountain-moving faith. Ikson, taga-adlaw. Unsang itong number 1 before ako ihatag ni Ate Weng? How to have a mountain-moving faith? You have to be willing to pay the price. Ikaduha, make the decision every day. Ikatulo, declare the word of God. No? Ideklarar na siya igsoon. Amen? Let's pray, no? Duko ta sa tong ulo. Salamat kay Lord sa imong word karong kagabhion. I know matag-usa naka-receive sa ilang portion, oh God. First time bag-o man. Pirmi na ba? Namay atubang karon nga mountains or wala. I know, Lord, kini nga pulong dili ni sulagma karong kagabhion. Dili sulagma nga nakasimba mig third service, oh God. Because this message is for us. Dili ni siya mensahe para sa ubang tao, but this message is for us, oh God. And Lord, we receive our portion tonight. Lord, in the name of Jesus, I pray, Lord, kini nga pulong nimo, oh God, dili nimo labay nga kawang, Lord. But Lord, kini nga mga taga-Happy Church, Father God, will continue to arise in these last days, that no matter unsa nga nagkagrabe man o nagkalisod man ang sitwasyon, Lord, we will arise, Lord, in every situation, oh God. We will arise in every mountains. Lord, we will break through in every circumstance. Lord, we will maghulat ng milagro, Father God. Di may muundang, oh God, hangtod na ay mahitabo sa among kinabuhi. Because we know, Lord, nothing is impossible for you. Wag yung imposible, Father God. Salamat, Lord. We receive it in full, oh God. We give you praise, Lord. Hallelujah. In Jesus' name. In Jesus' name. Thank you, Lord. Kung nakadawat kay Igsoon, tagay kuso nga palakpak ang Ginoo. Amen and amen. Salamat. Palakpakan nato si Pastora Evan karong gabi una mga Igsoon. Salamat sa pulong sa Ginoo. Manindog tang tanan. Ang pulong sa Ginoo dili sulagma nga maoy gihisgutan nga maoy giwali karong gabi una. Oh, dili ni sama sa giyon gaganina sa tuang magwawali nga the word of God is dili para sa imong tapat kundi dili para mismo nimo.
ikaw nga naa karon gabi una, ikaw nga naminaw karon, ikaw nga naa karon sa third service. Oh, I don't know unsa nga kanang sitwasyon nga naa ka. While everybody is standing and let's just mind our own business karong gabi una. Naghisgot ka ganina katong sugilanon sa usa ka babae nga with an issue of blood. Nga desperada kaayo siya. Wala ko kabalon sa sitwasyon na kakaron. Maybe you are in a desperate situation. I don't know, emotionally, financially, kaya mentally ba ka ha? Muni ang nindot kaayo nga atmosphere for your faith to arise, for your faith to level up. No, samtang ato iduko ato mga ulo karong gabi una igsoon. Maybe ikaw ni gusto ang Ginoo. Gusto ang Ginoo ministeryo nimo karong gabi una. Nagkinahanglan ka nga imong pagtuo. As small as a mustard seed. Gamay siguro kayo na maingon siguro ka nga gamay ra man kay ko pagtuo Ginoo. Dako kayo akong giatubang. Bungtod, mountain akong giatubang. Gamay ra man kaay ko. Kita siguro ni imposible. No, mubo lang kaay nga time. Why don't you come to the altar sa atubangan karon if you want to be ministered sa pag-ampo karong gabi una igsoon. Let's just spend some time, gamay lang kaayo. No, matag usa kung ikaw ni kung doon na ka naa sa imong desperado nga sitwasyon. Nakita nimo bungtod imong giatubang. Come right away diri sa atubangan. Right away, and then we will pray for you. Wala imposible diha sa Ginoo. Wala imposible diha sa Ginoo. Nagsulti siya sa iyang pulong. Gamhana na iyang pulong. Nagsaad siya. No? Dili tao ang nagsaad. Dili si kinsa. Kundili ang Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ing-ana siya kadako. Mas dako pa siya sa bungtod nga imong giatubang. Mas dako pa siya. Hunahunaan na. If this is you tonight, just come and surrender. Surrender diha sa Ginoo. Come on, surrender diha sa Ginoo. Surrender. Be desperate. Be desperate. Ayaw pag-mind sa imong tabad. Be desperate diha sa Ginoo. Be desperate. Muna'y gusto sa Ginoo. Mahimutang desperado diha niya. Mahimutang kanang needy diha sa Ginoo. Muna'y gusto sa Ginoo so that He can work. His power can work in us. Come on, come on, come on. Come on, ipataas imong kamon and just surrender. Unsa man nga bukid, unsa man nga bungtod. No, Lord, this is impossible for me, but this is possible diha nimo Ginoo. Come on, let's surrender diha sa Ginoo igsoon. Yes, Lord. Yes, Lord. Oh, we surrender to you, Jesus. Yes, Lord. We lift our hands, Lord, to believe in you. Lord, I believe in you. Ingna ang Diyos, I believe in you. You are my hope. Lord, you are my strength. I put my hope in you, Jesus. Oh, come on. Hallelujah, hallelujah. Kung dako man ang bungtod imo giatubang karon igsoon, lantaw sa ibabaw, lantaw sa mas habong pa kay sa bungtod nga mao ang Dios, nga mas dako pa ka sa bungtod nga imo giatubang karong gabi una. Yes, Lord. Surrender to you, Jesus. Lord, nakita nimo Ginoo. Giatubang sa matag usa ko mga igsoon karong gabi una, Lord. Unsa man na kagamay ng pagtuo, Ginoo, makahimo na. Tungod ka among kinibutang kanimo, O Dios.
as I pour out my heart, these things I remember. You are faithful, God, forever. I lift my Lift head our hands to you, Jesus. again. Oh, we declare it, we believe You are in you. my refuge, you are my strength. As I pour out my heart, these things I remember. You are faithful, God, forever. Come on, let's faith arise. Let faith arise. Let faith arise. Open my eyes. Open my Lord, eyes. let our faith Let arise faith tonight. arise. Let faith arise. Open my eyes. Open my One more time, let faith eyes. arise. Let faith arise. Let faith arise. Open my eyes. Yes, Lord. Open my Let faith eyes. arise. Let faith arise. Let faith arise. Open my eyes. Open my eyes. I lift my head Come on, lift your hands. again. Lift your hands in the presence of God. You are my refuge. Thank you, Jesus. As I pour out my heart, this Thank you, thing Jesus. I remember. Thank you, Jesus. You are faithful, God, Jesus. forever. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Lord, we believe again. We believe again in you, Lord. Come on, declare it, Ixon. I believe in you, Jesus. I believe in you, Jesus. That you can move this mountain, Lord. Because I put my faith in you. Ako gibutang akong pagtuo diha nimo, Ginoong Jesus. Come on, declare it, Ixon. Ako gibutang akong pagtuo diha nimo, Ginoong Jesus. And Lord, walay imposible diha nimo, Ginoo. Thank you, Lord. Salamat, Ginoo. Salamat, Lord. Lord, as we declare it, Lord God, tonight, as we declare and believe it, Lord, we can have it, Ginoo. Mabatunan na mo, Ginoo. Kung sa among gituuhan, kaya nagsulti kasi mong pulong, O Diyos. Sa dihang among unsang mabutang ang pangayon, among tuuhan nga among inabatunan. Tungod kay ang pagtuo among gibutang diha kanimo, Ginoo. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Whatever mountain is that, hallelujah. Come on. Kamong tanan nga naa diri sa atubangan. Kamong tanan nga naa diri sa atubangan. Unsa man na nga bungtod nga bukid imong giatubang karon. Uban sa imong pagtuo sa ato ang buhi nga Dios. That mountain has been removed. Come on. See that with your eyes of faith. That mountain has been removed. Natangtang na na. Napahawa na na. Tungod ni Ginoong Jesus. Come on, pasalamatan na to ang Ginoo. Come on, pasalamati ang Diyos. Thank you, Lord. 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 Oh,
love you, Lord. Salamat, Ginoo. Lord, we will walk out from this building, Lord, with that faith, Ginoo. Among pagtuo na lig-on, among pagtuo ning level up, Lord God, among pagtuo na buhi diha nimo. Lord, tungod ka nimo, Ginoong Jesus. Hallelujah. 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 We give you glory, Jesus. We give you glory. Amen. Amen. You may return to your seats. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Oh, the Lord is amazing. Amen. Oh, nabati na ko ang atong pagtuo bitaw. Grabe. Ningsaka, ningsaka, ningsaka. Yun. Nabati ba na nimo? Amen. Mo na nga klase sa pagtuo nga unsa man gani kagamay basta imong ibutang dinha sa atong buhi nga Dios, it can move mountain. Amen.